Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa mga taga Glan ug Kiamba sa Sarangani Province. Bangon-bangon na ug let's make our day productive mga kapuso. Say may buntag. Mayong buntag sab jail sa mga padulungay mo trabaho ayaw tawon kalimti ang pamahaw kay lagi. Breakfast is the most important meal of the day. Jill, ato sab kumustahon ang ato mga kapuso sa lungsod sa Patikol ug Indanan sa Sulu Province. Mga kapuso, nakatambong ba mo sa unang misa sa 9 mornings o misa de Gallo kaganinang kadlawon? Og siyempre, human sa misa, naanda na ang pagpalit og mga kakanin gawa sa simbahan. Karong buntaga atong sayron ang istorya sa usa ka kakanin vendor nga si Herma Grace Herebise. Kay lagi say 9 days na lang, Pasko na. Atong suruyon karong buntaga ang Municipal Plaza sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental Province. Diin daw nakasuroy na sabka sa nakadaiyang nasod tungod sa ilang Christmas Around the World themed Christmas display. Ug sa best talk mga kapuso, makauban at Chini Resi, si Kapusong Gab Yabot. Ug aron mas merry ang atong pagsaulog sa panahon sa Kapaskuhan, atong sugdan ang atong matag morning. Pinaagi sa isang puso ngayong Pasko, Caroling Challenge, kauban ang law student sa usa ka universidad sa Davao City. Kailangan muling bumangon ang pusong humarap sa hamon, patuloy na nananalangin. Umaasang ito'y diringgin. Sugat at sakit ng kahapon, maghihilom din sa tamang panahon. Di mawawala ang tiwala sa pag-ibig na nagmula sa Kanya. Ang pangako ng puso, ibahagi ang liwanag ng Pasko. Sa puso, ikaw at ako, magkakasama tayo. Sa puso, ngayong Pasko, magmamahal tayo. Sa puso, ikaw at ako, magkakaisa tayo. Sa puso, ngayong Pasko, para sa iyo. Isang puso, ngayong Pasko, isang puso, ngayong Pasko. Wow, ang galing naman! Daghang kay salamat ug advance Merry Christmas sa atong future lawyers. Mga kapuso, aron madungog sab sa tibuok Mindanao ang inyong tingog. I-video lang ninyo ang inyong pagkanta sa chorus sa GMA Network Station ID 2020 ug i-message kini sa Facebook page sa At Home with GMA Regional TV. Join na mga kapuso! Mga kapuso, nakatambong na ba mo sa unang misa de Gallo o simbang gabi kaganina? Human sa misa for sure, nangita dayon mo og kakanin. Sama na lang sa puto bongbong, suman, puto, chocolate moron ug uban pa gawas sa simbahan.
O karong buntaga, kana ang atong hisgutan og sayron ang proseso sa paghimo og kakanin. Kauban ang kagay-anon kakanin vendor nga si Herma Grace Herebise. Ma'am Herma, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Mayong buntag, sir. Okay ra. Buhi-buhi gyapon. Ma'am, paunsa ka nagsugod sa imong negosyo og kakanin? Unsa ba ang imong background sa pagluto og kakanin? Actually, sir, nag-start ko og luto og kakanin since 2009. And then background, medyo nana sa mong blood, especially sa father's side. Ang pagluto og kakanin, dili lang kakanin, medyo naagid sa mo ang pangamot. Ma'am, unsa sab nga mga kakanin ang imong ginaluto, ginabaligya karon? Naapoy ko, sir. Naatay binignit, naatay photo cheese, ubi kasaba steamed cake, kamote kasaba steamed cake, naapod tay maha, biko. Pero ang focus yun ako, sir, is moron, which is nanatay pastillas, ubi, and chocolate, which is ang first nako nga kakanin yun. Karon, ma'am, labi pa nga nagsugod na ang simbang gabi. Asa ba mo nagpwesto para i-display ang inyong mga baligya? Since last year, sir, naani sa park sa City Hall jud, front sa City Hall. Ma'am, pila ka tuig na baka nagabaligya og kakanin atol sa Misa de Gallo? Og nahimo na ba nimo ni nga parte sa imuhang debosyon? 3 years na siya, sir. Nga kuan, yes, kanang na namo nga every year naagid mi Pasko de Oro. So amo na gyud na siyang gatultulon, and then taman pud mi siya, taman pud mi kasagara mga kuan, mga until Chinese New Year naapagyapon mi, sir. So, ma'am, kini na panahon, ma'am, sa Misa de Gallo sa Kapaskuhan, usa ba kini sa mga panahon din mo kusog ang palit sa inyong mga baligya nga kakanin? Sa Misa de Gallo, kusog siya, sir, kay mga every morning, kay kasagara diri ang manimba mag-start alas 4 o'clock in the morning, but naa na gyud mga alas 2 sa buntag naanay gaanhi kay mag-reserve na sila daan sa ilahang lingkuranan, but kuan mi nga kusog yapon mi karon nga tuig kay kuan kanang ato naman ni siyang naandan nga magsimba ta every 16 of December. Ug karon, mga kapuso, ipakita kanato ni Ma'am Herma kung unsaon ang paghimo sa iladong chocolate moron nga sigurado nga makapaibog kanato karong buntaga. Mayong buntag, mga kapuso, karon atong sugdan ang pagluto sa chocolate roll o chocolate moron. Mga kapuso, mao ni siya ang atong ingredients sa ato ang white portion sa ato ang chocolate roll. So naatay melted margarine, salt, white sugar, coconut milk, and of course ang ato ang rice nga gi-soak na to for over 1 hour lang, and then gigaling. Pagawas na to ang oil sa gata. Okay, so set aside na nato ni siya. Ato lang i-mix ang margarine, ang katong para sa atong white, para makasugod na ta, the salt, and of course ang sugar. So mo ni siya ato ang white nga mix sure sa ato ang chocolate roll. So i-mix na to siya ayo. Okay, mauna ni siya ang ato ang white, pangputos na to sa ato ang chocolate filling sa ato ang chocolate roll. Mauna ni siya ato ang white. Mga kapuso, mausa din siya atong ingredients para sa ato ang chocolate filling para sa chocolate roll. Margarine, ato ang glutinous rice, coconut milk, cocoa powder, brown sugar, powdered milk, o ato ang peanut. Mauni siya nga sa ato ang chocolate na nga filling. Gata. Next, margarine. I-mix na nato siya una. I-mix na to daan. Ang tulo ka ingredients, gata, margarine, ug ang ginaling.
So, set aside na to siya para magputos na dayon ta. Next, mag-una ta sa white. Gamay lang ang white chocolate. Atong feeling, kung pangbalay lang, okay ra nga dili sukdon, pero kung pangbaligya, negosyo, kailangan ta magsukod. Ano na siya. And, paralingin, likiton og ayo. Sa paghikot, kaniya to ang gamit. Aton na siyang lutuon. Let's wait for 1 hour. Depende sa siga. Okay, mauni siyang luto na nga chocolate roll or chocolate maroon. So, ato siya ikat. Ready to serve na siya, mga kapuso. Wow, grabe no. Nakita pa lang nako, naglaway nako sa chocolate moron. Karon taon-taon for sure maka-order gyud ta ani. Daghang kayong salamat Ma'am Herma sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV, amping pirmi ma'am. Chillax lang mo mga kapuso, kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best talk tayo ng mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, RJ! Maayong buntag mga kapuso ug welcome to Bistalk. Karong buntaga atong makauban ang usa sa mga bagong kapuso artist, walilain pa kundi si Gab Yabot. Maayong buntag, Gab, and welcome sa At Home with GMA Regional TV. How are you? Kumusta ang gising mo this morning? Maayong buntag, Mindanao. I woke up excited this morning. Thank you for asking. Ayan, thank you very much for making time para sa amin. And of course, congratulations dahil isa ka ng bagong kapuso artist. How do you feel right now, Gab? Thank you so much, first of all. To be honest, it feels so surreal. I'm extremely happy and overwhelmed by how things are going at the moment. Yun nga, and of course, dahil ngayon it's the pandemic and we all have to stay at home. How was your experience naman? Ano ginawa mo to stay productive and efficient during the quarantine? During my spare time, I try to create my own beat and write my own rap song. COVID-19, please disappear so I can turn 19 next year. Not gonna lie, brings me fear, but God has my back, so I'm chill. But we still gotta do a part by that. I also do home workouts, like push-ups, like the basic ones. I think most people doesn't know that I'm also into music. I play the organ and the guitar, and of course, my current hobby is rapping. Siguro little did people know that you've also done quite a number of TV commercials, tama? Meron ka bang mga like special preparations that you usually do when you're about, on set na to do a commercial shoot? Well, most important is to get enough sleep para like you're prepared, you're rested, well rested. You have to look good and fresh in front of the camera. Unlike movies and teleserye, usually TVCs have short speaking lines or sometimes wala. We do workshop too prior to the shoot. And of course, very successful ang iyong mga commercial shoots. And apart from that, kahit celebrity ka na ngayon, Gab, pinagpapatuloy mo pa rin ang iyong studies and you're transitioning now to online classes, right? Share with us naman your experience in school. Nung my first ever TVC, nakita po ng mga classmates ko. So that's like a very funny moment. Kasi ang lines ko po, mom, nasan yung pagkain? And they keep saying, kapag pasok ko po, sasabihin nila, uy, mom, where's your food at? Parang ganun po. So it's like a very funny and overwhelming moment. Yun nga, are you doing online classes right now sa school? Yes po. How's your experience so far and how different is it from the traditional na in-person classes kaysa dito sa online class this time? Well, with online classes, you have to be very motivated kasi your surroundings, it can be very tempting. You can just play on your phone, sa computer po, and sa face-to-face, you're more motivated kasi around you are students who are planning to study and succeed in the future. Of course, mayroon ka bang tips naman sa lahat ng ating mga katulad mo rin na nag-aaral ngayon and adjusting to the online environment? My number one tip is be motivated to study because right now it's like the most difficult time in our educational years because like what I said before, we can be easily tempted to play games and not do school at all.
Alright, and be more responsible this time, no? Gab, let's talk about your career goals. Ano ba ang mga dream projects na gusto mong gawin dito sa GMA Network? Gusto ko po maging leading man in a teleserye or in a movie. Hindi malayong mangyari yan. Thank you very much, Gab. Maraming salamat sa oras mo this morning. Once again, Gabby Abot po, abangan niyo po ako mga kapuso. I'm at home with GMA Regional TV. That was Gab Yabot, mga kapuso. Tutok lang kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, sa mga nagplano nga mag-spend unta og Christmas abroad o dili ba kaha world tour, apan napakyas tungod sa travel restrictions, dili na kinahanglang mulayo pa. Saglit kong bisitahon nimo kining usa ka lungsod sa Davao Occidental. Mabati na sab nimo ang Christmas around the world tungod sa ilang mga Christmas display. Suroy ta sa Jose Abad Santos, kauban si Mayor Jason John Joyce. Mayor Jason, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Maayong buntag sa tanang mga kapusong Mindanaon at sa iyo, Arjun. Maayong buntag. Advance Merry Christmas, Mayor, o Christmas feels na gayo dinha sa inyong lungsod. Kamusta ba karon, Mayor, ang ato mga kapuso dinha sa Jazz? Ay sir, nabati gyud ang Christmas spirit din sa Jose Abad Santos tungod sa among mga pinasahi nga mga preparasyon para sa Christmas 2020 maski nga naay pandemic. Sir, sa mga naging tuig, unsa ba ang Christmas display nga ipasundayag sa LGU Jazz alang sa katawhan? Matag tuig, naagid may mga gina-prepare nga mga Christmas decorations para sa mga Jasenyos, na mga Christmas tree, na mga Christmas villages. Pero karong tuig ang pinaka-unique o pinaka-pinasahi sa tanan kay ang among gi-decorate sa among municipal grounds mga international tourist destinations para sa mga Jasenyos ug tanang Pilipino. Og na-mention na nimo, Mayor, nga Christmas around the world ang theme sa iyong Christmas display karong tuiga. I-virtual suroy nato, Mayor, ang ato mga kapuso dinha sa Jazz. Unsa ba ang mga nasod ug mga landmarks nga makita dinha karon sa inyong plaza ug nganong kana ang inyong napili? Yes, para sa mga gustong suroy sa laing nasod, pwede mo dinhin na lang sa Jose Abad Santos Musuroy kani ang inyong mga makitaan sa ato ang municipal grounds. Naatay mga pagoda nga gikan sa China and Japan, naapod tay Eiffel Tower gikan sa Paris, France. Naatay Petronas Twin Towers from Malaysia. We also have the Statue of Liberty from the USA. We have the Merlion and the Gardens by the Bay from Singapore. Naapod tay Sydney Opera House. Apil pod na siya. Ug syempre ang London Eye and Big Ben from the United Kingdom. Yun yung makikita mo pag pumunta ka sa Jose Abad Santos. Unta makasuroy ta din po no, kay lagi daghang international landmark sa inyong gitukod. Unsa ba kadugay, Mayor, ang pag-set up sa tanang Christmas display dinha sa inyong plaza? We have 8 total international destinations and gikahinanglan gyud ang 2 months nga preparation para matukod ang mga international landmarks. Ay gusto namo nga dili lang siya during the time of pandemic, but we will offer it to the Filipinos sa tibuok tuig for 2021 para symbol of hope nga moabot ang panahon nga kaya gihapon nato nga mahimong normal ang travel dinhi sa kalibutan. This year, bisan ang ubang LGU nag-scale down sa ilang Christmas display. Pero ang LGU Jazz mas gipabongga pa ang Christmas display. Unsa ba, Mayor, ang inspiration ug mensaheng inyong gusto ipaabot sa mga residente? Arjil, ang naka-inspire talaga sa local government unit is yung nakita natin yung kalungkutan no sa mga katawhan nga dili na gid pwede mo gawas sa balay or maskin sa munisipyo ug wala na gid opportunity to go to the cities or sa laing-laing countries. So instead nga kita nga mugawas sa laing lugar and ma-compromise ang atong safety, we decided nga dadalhin na lang natin dito sa Jose Abad Santos yung gusto nating makita sa labas. Kaya kato nagbuhat ta og mga tourist destinations para instead nga mugawas pa ta o magdahom pa ta nga unta makagawas ta, pwede nga nadinhin na lang sa Jose Abad Santos. Pero this time, virtual only. Online lang nato nga suroy. Sa mga photos and videos na upload sa social media, daghan kaayo ang nag-comment nga buot nila magpa-selfie sa iyong Christmas Around the World themed plaza. Pero Mayor, pwede ba nga makadayo din ha ang mga dili taga-Jazz? Argil, sa pagkakaroon, exclusive lang sa ni ang physical nga pagtan-aw sa mga taga Jose Abad Santos residents. Pero gusto gid namo ni makitaan
sa mga kapuso nato no sa tibuok kalibutan through our online platform. But syempre, priority nato ang atong health. Daghan pang Pasko mo abot and we will preserve these tourist icons para pagdating ng panahon, pwede nang makita ng live ng ating mga kapuso. Well, great to hear that, Mayor. Kinsa ba ang nagtukod sa mga landmarks? Actually, RG, regalo to ng mga empleyado ng munisipyo at mga mga government agencies natin. So lahat ng mga empleyado natin nagtulong-tulungan. Kasali na dito ang AFP, ang PNP, Bureau of Fire, COMELEC, ug uban pang mga national government agencies. So nagtinabangay ang mga trabahante sa gobyerno aron makahatag ug malipayong Pasko sa tanang Pilipino. That's the spirit of Christmas, no? Cooperation is the key gyud. Unsa ba, Mayor, ang inyong mensahe sa mga residente ingon man sa mga nanghinam-hinam gayod nga makasuroy dira? Sa ato ang mga kapuso all over the world, magtiis lang po muna tayo, daghan paghigayon nga makaselebrate ta og Christmas and New Year. But for now, ang atong i-prioritize ang atong health. Kung healthy pa ta sa mga umaabot nga mga tuig, mas daghan pa tang mga Christmas nga ma-experience kauban ng atong mga kapuso. Alright, daghan kay salamat Mayor Jason John Joy sa imong oras ug higayon nga gihatag sa tuwang kapusong Mindanawan ug advance Merry Christmas labi na sa mga kapuso dinha sa Jazz. Advance Merry Christmas, Argel, og sa tanan nga mga kapusong Mindanawan. Say kay lagi dunay mga travel restrictions busa ipangitaan ug pamaagi sa LGU Jazz nga masabati gihapon ang kasadya sa Kapaskuhan pinaagi sa ilang Christmas Around the World themed display. Samtang Jill, bisan pa man na ay limitasyon sa ihap sa mga taong makasulod sa simbahan. Naninguha gihapon ang kakanin vendor nga si Herma Grace Cerebise nga kusog gihapon ang palit sa kakanin. Og bisan pa man usa nakakapuso si Gab Yabot para yon gihapon niyang ginatutukan ang iyang pag-eskwela. Og kay lagi online na ang klase. Stay motivated lang gayud siya sa pagtuon aron maka-focus. Mga kapuso, unta na inspire og nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Norman Wesley Brooks nga Christmas is forever, not for just one day. For loving, sharing, giving are not to put away. Sakto sa itong episode karong adlaw. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argel Relator. Buong puso para sa kapuso.